Daw murag graduation sa kolehiyo ang estilo sa gipaygayong graduation ceremony sa community-based drug rehabilitation program Diguseños kontra sa droga na adunay temang Nabag-o ka na. Kagipaygayon sa Barangay Gym sa Purok 1, Barangay Balabag, ing siyudad sa Digos, kaganihang buntag. Sanglit kauban nila ang ilahang mga partner. Gisaksihan mismo ni Digos City Mayor Joseph Fortich Cagas, isip chairperson sa CADAC kung Digos Anti-Drugs and Abuse Council. Anausab ang PDEA agent, PDEA Provincial Director, Mildred Reyes Romero. O sa pinakaunang higayon na mitambong sa mga kalihukan din sa probinsya sa Davao del Sur, si PDEA Regional Director sa Region 11, Director Eileen Lovitos, isip mo'y guest speaker. Kauban niini ang Assistant Director nga si Levi Balmoria. Anausab ang mga personahe sa PDEA, miyembro sa mga kapulisan, pipila ka mga barangay officials, ingon man ang CADAC Head Secretariat na si Rosalita Donaire. Ang community-based drug rehabilitation program Diguseños kontra sa droga kon CBRAP DICO, usa ka programa nga hugtanong gisuportaan sa City Government of Digos agig tubag sa seryosong panawagan ni President Duterte para matabangan ang mga katawhan nga biktima sa illegal nga droga. Una atong pasalamatan atong mayor tungod kay grabe ang iyahang concern ini. Gusto gid siya makatabang especially katong mga nabiktima sa illegal nga droga. So katulang Sir Mike, ani nga programa and hopefully magtinabangay ta kita nga mga community, kita nga nakahibalo ini magtinabangay ta sa pamilya atong tabangan to ang ato ang mga higala, igsuon o dili ba asawa ubana ba nga nabiktima ani. Adunay kapin sa 2,000 ka mga drug surrenderies ng mga taga Digos City gikan pa sa pinakaunang tuig sa dihang nahimong presidente si President Digong niadtong tuig 2016. Og sa tuig 2019 sa dihang nahimong mayor si Mayor Joseph Cagas, namugna kining DECO kon Diguseños kontra sa droga na kundiin gitutukan sa administrasyon sama sa pagkahinom dakong pondo para sa maong programa. Ang programa niini nga gitutukan sa administrasyon mao ang ginatawag og rehabilitation process nga mismo sa matag komunidad gipatigayon. Sama na lamang niini mga nigraduar nga gikan niadtong mga surrendery sa tuig 2016 nga sila gikonsidera nga naa sa low risk nga level. Ako diin sila gipailawom sa Values Enhancement Seminar, Moral and Spiritual Intervention, Psychosocial nga gipanguluhan sa CSWD, Physical Intervention o Community Service. Ako diin sila nitabang og hinlo sa mga tulunghaan niadtong nakalabayng brigada eskwela nga gikalipay pag-ayo sa mga magtutudlo. Dako ang kalipay ug pagpasalamat ni Regional Director Lovitos tungod sa kooperasyon sa mga brigaduar tungod gipadali niini ang ilahang mga trabaho. Naminaw ko ganiha sa testimony sa atong mga PWODs at silang pasalamat sa atuan sa mga nagpahimutang aning activity karong buntaga. But sa tinuod lang kami ang magpasalamat sa inyuha kay inyuhang gipadali ang among mga trabaho. Diba ma'am? Because without your cooperation, dili kini mahitabo ning activity karong buntaga. Gisaysay usab ni Cagas ang iyahang dakong kalambigitan sa mong kalihukan sa dihang PADAC focal person pa kini niadto sa provincial capital sa tuig 2016. Nalipay ko nga nahuman na jud ninyo gani sa kinatibukan sa dihang nagasugbo isip inyuhang mayor PADAC sa person pa ko sa province of Davao del Sur. When I was still the Executive Assistant 5 in the province of Davao del Sur in 2016, gimugna nato dayon ni dito ang PADAC sa 2017. Diin gituyong nato ang tanang LGUs siyam ka munisipyo ug kasudan dinhi sa Davao del Sur. Niadtong mga panahona, ang unang nakapag-graduate mao ang Matanao sa Bansalan. But ito Digos City, ipila ka mga katuigan, usa ta nakapag-graduate. Nabalaka ta dinhi sa dihan nga sumko kay daghan kayong mga PWODs na nag-surrender. Apan
wala pa sila naka-undergo niining SIPRAP. Mapasalamaton usab ang mga graduate sanglit ng bag-o niini ang ilahang mga kinabuhi og nipasalig ya dili na sila magpatunto sa makabuang nga druga. Kung wala atong Ginoo, wala usab kita ng kalibutan. Salamat kay Lord. Dako kay kong pagsalamat ug pagyuk mo ka na mo ako nga nakagraduate jud ko pero wala gyud mo kung kuan sa kong inaon nga wala ko nagkuan ba nagdamgo ko nga ano mo graduate mo ko ani pero sa ang Ginoo gyud ay di ka na pasagad na to nga maka-graduate kay siya ginagiya. First time, first batch na ako. Wala ko ka-graduate karon. Anong kamo di ko maka-graduate ni 5 mga naka-graduate sa mga pila no kung dagang pay wala pa gyud maka-graduate. Salamat kay sa Ginoo nga gigiyahan og tanan mga kapulisan sa PDEA. Salamat kayo sir, ma'am. Salamat kayo. Ug daghang salamat mga to. Kini na ikaduhang higayon nga gipahigayon ang community-based drug rehabilitation program graduation ceremony sa syudad nga mikabat sa 35 ka mga bag-ong graduates. 24 niini nga gikan sa barangay Palabag, 7 gikan sa barangay Mahayahay ug 5 usab gikan sa barangay Guma. Gitunulan usab ni Mayor Joseph Cagas ang 35 ka mga graduates ini mga pahalipay sama sa bugas ug manok. Padayon nga nanawagan ang City Government of Digos ngadto sa mga katawhan nga dili makiglambigit sa illegal nga droga para mahimong paspas nga matuman niini ang buot sa mayor nga mahitabo sa syudad nga mamahimong usa ka pinili, maayong pagapuy-an, maayong kasuruyan ug daghang panginabuhian. Natuo ko nga lig-on na mo matag usa. Andam na mo nga moatubang sa kinabuhi. And rest assured sa ato ang pag-atubang sa kinabuhi ni Ami. Ni ako, inyong higala, inyong suglugoon, Joseph Cagas, inyong man ang atong mga barangay leaders, mga city councilors, uban pa, inyong pamilya, inyong silingan, o kitang mga Digosenyos, kanunay tang maghiusa, kanunay tang magkinabangay, maghimog ko, samtang ako pa inyong sulugoon, diri sa Digos City, maghimo og daghang mga programa diin makatabang sa inyo. Di na lang nako na isa-isahon kinautunta na kining inyong bag-ong kinabuhi makadasig kini inyo sa atong adlaw-adlaw na pagpatabuhi o panginabuhi. Salamat ang mga panginoon. Kini si Mike Nakwa para sa Digos News.